pangitabo atong kalibutan, adunay kabalihan. Atong nahitabo makuwang kabaliguan. Hilaw taong taon ang palaminan na to ang matagusan. Ayaw pagpakabutay pagkaan imong mga mata sa kamatuuran. This is Robolo Laglag Parados Finals. Abot na tas finals karon. Pero nilabang tag tuig so okay ra gyapon nya. Sunod na sad pohon. Shout out sa na dire tanan karon pagpaka totoo galingon. Dahil salamat sa atong sponsors Azul Tuslubua, Turbo Hectic, and Savage Tattoo, Uprising, Boxless, CVC Consolation, Strap, Fake Friends, 032, Open Side, Organic Lifestyle Clothing on Og Humanities. First battle of the night. Pagpaka na to silang duha. Ares versus Renzaurus. Saan wala? Saan wala? Ares. Yes, 6014, Madawi, Lahos! O saan to? Renzaurus. Yo, 6015, Mind the Unit, Rapolo, Clinton Spinoza status, o siya sa open side. Let's go! DJ for the night, give it up, we got DJ Daiha. Manang Quintos. Daog si Aris sa Quintos, gipili niya na siya una. Yo, maminata. First round, Aris, let's go. Yo! Puro ra ka reference rens, wakay direkta nga atake. Abi ko pag mauni ang main klase. Diyan Leo, tagaan ko ni mo papi. Puro ram ni pagutin mo atras umudok ko. Literal nga di kapaak. Shit! Pakyo mo na akong. Literal nga di kapaak. Tagana karon na nagpaka-ero sa lyrical sila magpaka-hero. Puro mo suno-suno may original nga estilo. May mong hapak ug maso sa ulo paka-uwaw lang kas lapu-lapu. Kauwaw lang kas lapu-lapu kay cancer nga to kung sa duta ba. Nya. Kauwaw lang kas lapu-lapu literal nga ibtan di ka nga ngipon gamit baseball bat siguradong dead ball ni taga-upo di kasibat. Di ka kasibat kay akong bara kusog ang impact inigapak way gamit ang kalasag kay mabungkag as takalag. Ah, shit, mabungkag ka sa joke. Hoy ulol, wa ko na choke kaysa smoke ra ko ma-choke kato kang range tagha pra to. Dili sinaw imong agi bisig agian nagbunot. Rapper ka nga uyamot sa pangisip ka way panimuot. Ay mong kabugo naghuot na si mong utok. Kung si Elmo singot kadlawon ikaw panuhot. Time, round 1, Renzaurus. Yo! Yo, what's up, Aris? Ako sa ka-high risk. Pusgay na imong mata sa sabog ng dala. Boom! Sabog ning Aris. Kaya akong rason nga mo pahulay ka karong gabi una. Al James, kay nasay pagsumat sa Aris gamit lapis. Maong sigurado ning ma-A race. Kay God of War ako ang kontra. Ug mao kini si Aris. Pangalan na mugna tungod sa pagka-adis-adis. Panguto kay sira. Murag gianag ra mga Aris. Ikaw karon diri guba. Murag ka ugmaon sa mong uyab nga sayo na buntis. Kay pang Marsog Abril ra ka Aris. Apan Enero pa ta karon. Di pa kanako makatupong. Kay di pa nimo ni panahon. Mao klaro lang kamatayon bisag di gamitan og telescope. Kay siguradong putol ulo aning kanding logo sa Aris nga horoscope. Di ba hilig ka og weed? Apan wala gihapon na enhance imong damn life. Kaugmaon sa imong pamilya, ngit-ngit pa sa dim light. Kay wala income yang trabaho nga sigig pa chill lang. Imong pagkamahan murag minimum wage. Kanako ikaw kulang. Ha? Ha? Hala, kana best akong kumo kani kay good shit. Imong tirahin na ang igo. Ahat pagka-harvest. Kaning duha easy. Last duha ka letra sa Sanchez. Kay mura ko ka food trip, bikan ka weed. Ug ikaw napili na ko nga munchies. Ha? Kaya di ka nga ako magsilbi. Kay hasin sa underground. Ha? Di magsilbi mo pitbull. Ha? Kay ako kay may klase, pero napabilin gihapon sick. Kaya di magsilbi ang kangilngig. Aning Ares si Dol Forte, maong fuck RX.
Time, round 2, Aris. Lol, storyag manchis buong pang-idri, waka kailag manchis. Uy, Gawin sa'yo, piling itaga kasi mong galing umigo, lamesa. Lami kayo, murag bilat. Sige, game! Salamat ka, gidawat na to ato ang match up. Bisig na ako, maglisod ka, catch up. Di ka kaya yan nung layup, kay siguradong inig-release. Di diretsong mapalak. Ako lihok low-key tao. Ako lihok low-key, dili ni pabilib. Mauntaw ka kong Joel Embiid. Yeah, Joel Embiid. Permi ko sa ilaw mamalak. Joel Embiid. Yeah, akong taras murag sud gawas nga hustler sa bilibid ko nasuya ka alaligid. Por favor, mi amor, fuck you. I-break na ko imong heart ka na imong naong di madag artista. Kibati gikaig naong. Ah, shit, balik. Forbida, di ka pwedeng ma-artista. Kananaw nga, di na namusino, bisig nusnusan, paglihang numero 40, bisig grinder, madala pa. Yeah, bisig grinder, madala pa. Pasensya ikaw gamay, murag nag-stutter ko bra. Medyo busy sa pagkugos. Kay, ribat ko sa kana, minimum wage, nigga, I ain't receiving minimum wage. Wa ko trabaho para mga kwarta, kung mga affiliates ang trabaho na ko, that's how we do. We make money every day. Yeah. Shit, time. Time, round 2. Check! Yo! Yung halos birthday niya taga-adlaw sa sige niya og dagkot. Apan sa kainit na ko karon, sudlog ang nagdagkot sa sagbot. Ug mura kag sagbot kay sa underground ni kalit ka og sulpot. Pina-English pang kanahan. Mura gyud og konyo nga bayot. Ug atong iskutan mong past battles kung unsa ka kadop. Wala koy may storya sa mong gipakita murag imuhang pagka-joke. Ha? Kay sig pangutan nagtaga-asa dayon on sa camera. Kay nag-shoot sa range, mong wali tarong nga gipakita. Ha? I got bars, nigga. Mao na nitatak ni mo nga. I got bars, nigga. Mao na nitatak ni mo nga linya. Apan ako, guardias patentero, tamakan ko na nga linya. Kay dita ka level, bisan ni check ang history. Ako si Kratos, kung kani, Greek mythology. Kung himuon taning Roman, kaning buang taga Mars. Nakaingon og I got bars. Kay sa Mars, siya ra ang naay bars. Oh, doon na kay bars, nigga. Kung ikaw magilusara, apan ako imong nakontra, wala ka bar. Murag engineer nga way lisensya. Ha? Og di ko nimo malitson. Bisado na pa kay Rico sa pangalan. Kasi siguro balik imong linya, murag kawayan sa mamuhatay og luthang. Ha? Oh, kawayan. Kay tan-awang postura. Pertiniyang dauta. Maong ako nagduda kung marijuana ba gyud ang gitira. Yo, oo nga, ribo nang wala. Ug ang tuo kay medalya. Halalam yan ning duha aron mauluran ka. Round 3. Yeah. Aris. Distansya, likay diris disgrasya. Ay kat ha, kay basin ka, ihatod og ambulansya. Yeah. Basin kag datog ambulansya. Magpanguros ang santos, akong gidalang unos. Akong latos, hapdos panis pangos. Sige, freestyle, diti ka urungan og bam. Diti ka urungan og bam, sibug ka nako nga mura og hami mo sinuwatan ko ang paghunat. Murag imong naong, wagi na dagliha, bra. Shit. Sinsya na, wala gi ko kakuan. Oo ka, tarong prepara. Kay bao ko, akong amigo, ganahan kay makadaog. Sa una-una sa loser, permi daog, di ganahan makat-on maunang buogon. Sige, may kang payatak-yatakan pagkahuman katauhan sa katauhan. Bisig magpalaban pakas mga nakaraan, di giha. Bisig magpalaban pakas nakaraan, tagilid gihapon ng shit. Bisig magpalaban pakas nakaraan, siguradong takilid gihapon nimo nakahimtang. Ini ko gawas sa pugakang pang hayang lubton ko ning magtinghaya ning bayot nga taga-upon o ta-upon di kag ulok. Yes, sak madik motherfucker.
Oh. Yo, round 3. Sang, Renzaurus. Yo, looyas buang sa kong bars na bangog. Murag bomberman kay duwa na pong sabog. Yo, ang hiling aning Aris, walay lain kundi ang magpakahay. Mong ikaw karon akong ibitay, murag nagpakamatay para magpabilin kang hay. Kay murag nag-pusher sa by bust. Kay siguradong arestado. Oo, behind ka sa bars. Kay ang pagka-Aris, Aris ba? Oh! Oh, kay dili ni kanda ni iceberg. Apan chilang mo mga pips. Akong bara mo tatak sa Arizona, murag Egyptian hieroglyphs. Ha? Di ka angat. Basta naa pa kay tato nga 1 up. Skills ni mo kuwang. Murag rice nga 1 cup. Imong level ginatamakan niya sa mas pedestrian. Sakto Nike ako ang shoes dili sayop ikaw ako ang tamakan. Ha? Ha? Kay ikaw malas nga makasalo. So pagpauwan ako og linya. Oh, ikaw ragyo na makasalo. Kay perte ni mong banga. Ha? Kay smoke kag marijuana aron lang na ay ikabuga. Pero di gihapon na magsilbi. Murag pungkol nga yaya. Ha? Kay antiyan nako alam. Og himo na kong hulapi ni si Aris. Taon ka karon nga round. Kalamaris. Ha? Kalamaris. Kay grabe ka kahuyang. Murag tiguang nga aduna arthritis. Mao tumba ning baguhan ni you fight sa Aegis Joris. Ha? Sarap ako ang Apollo ug ako ang gisilutan. Mao ni ang pass and dab ni Zeus kay gipasang anak para dabdaban. Ang pagkaiba na ko nga si Aris akong kontra, akong balhibo wala na alimbaw. Dili ni title match apan ang title ning duha. Si Aris walay bout. Time. Saan, pagpakato ang Aris versus Renzaurus. Check! Gapolo, Laglag, Barados. Finals, first battle of the night. Non-title battle. Pagpakato balik, Aris versus Renzaurus. Judges decision, 5-0, Renzaurus. Yo, shout out sa kong asawa. Salamat salamat sa suporta. Yo, pasensya. Promise next year ako yung champion. Promise ha. Shout out 6015 main unit. Arrigo, India. Yo, Marshall, klaro manok, mas prepared, mas polished ang lines ni Renzaurus. Yo, mega shoutout sa amigo na sa Aris. Ayaw ang battle ni Renzaurus ni Aris. Pinunta kasi ni Renzaurus siguro pakais na yung consistency, angle, difference. Tsaka pero props kay Aris. Sabi ko wise humor para sa Aris. Pero binata kasi Okay, Apollo chapter. Friends, kay sige kachok si Aris yung sampo kaya dili kita mo duwa og sampo kaya wala lang kita ikot ko duwa ka. Pero Sorry, kalimut ko. Jikoy na eh. Range, 3-0. Tungkol ko niliyo.